Okay, mayong adlaw katong tanan naniyata sa ako ang channel Apang Lunanon. Akong i-share ninyo aning akong diskarte no. Dili ta madak-an og gasto ug natay mga himuong party, birthday party sa to ang di ta makaingog galisod ta no. Nawatay kahanda makaisunan. Busa ngita gyud paagi. Mao ni akong himuan gyud paagi og akong i-share ninyo kung unsaon. Kini unod ni sa baka kaigsunan og napud tay tuwaonon o sabaw. Okay, makaigsunan kini sabaw ni og kani mao ni ang panit sa ulo. Ang akong gasto ni makaigsunan og ako bisag mo mangutana no. Daghan ni na ato ang mahikay o dili gyud ingog ingon tag magproblema ta bisag wa tay kwarta. Ito kani kay mo ni ang iyang dila ug kini mo ang panit no balbakwahon naton ni kaigsunan o sa paban to ang dila ato nang halang-halangon ug kini mao ni unod ato ng apita dahon. Okay. Ibalo mo kung sana o pila na ang kantidad. 1,000 pesos lang yung mga kaigsunan. Kaya 10 kilos ni niya 1.2 120 ang kilo, so 1,200 akong gihangyo ano yung 1,000 kaigsunan pero daghan imo ni tangi ko ninyo sa parto kaya akong lutoon ni saon ako pagluto nga daghan gyud kayo di gyud ka makaingon nga 1 kg ang kantidad nini iso na diskarte lang gyud kung mong tuduan kung saan pagdiskarte tas palengke mangita tag barato dito ang ulo sa baka dako kayo ihatag nila og 1,000 pakyaw nga usahay di na mahimong 800 usahay pero na sahay lang timbangon og 120 ang kilo so sa 10 kilos mo na 1,200 pero mahangyo lang 1,000 kung hangyoon gyud tayo no pero tan-aw na nato nga